We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in Central and Eastern Visayas, in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Mayong hapon na kini inyong GMA Regional TV Balitang Bisdak. Ang bugtong kasaligan, kasandigan o kanangpan sa mga Bisaya. Ako si Bobby Nalsar. Nga maghatod sa labing dako og mga nagunang balita nga mahinungdanon sa Central ug Eastern Visayas. Ako si Alan Domingo. Ako si Cecil Kibod Castro, live sa GMA Complex sa Dakbayan sa Cebu. Mga sakop sa Philippine Army nga nagbase sa lalawigan sa Bohol, gikaengkwentro ang gingo mga sakop sa New People's Army pasado alas 5 kaganang buntag. Usa ka sakop sa kasundaluhan ang naangol ug anaa na sa luwas ang kahimtang. Apan giingong 5 ka mga sakop sa armadong pundok sa NPA ang nakalas atol sa maong engkwentro. Ania ang dugang detalye. Sa usa ka cellphone video madungog ang buto-buto sa armas nga nakapaugkay sa mga mulupyo sa barangay Kabaknitan. Nahitabo ang engkwentro sa mga tropa sa gamhanan patok sa mga rebuilding NPA. Matod sa tigmababa sa 47th Infantry Battalion nga nagpatrolya mga sakop sa Philippine Army sa dapit. Apan giunhan sila sa pagpabuto sa mga sakop sa New People's Army. Mibaws usab sila sa pagpabuto nga misangpod sa kamatayon sa 5 ka mga sakop sa walhong pundok. Nahitabo ang sinukliay sa mga bala alas 5:30 kaganinang buntag. Giingong 11 ka mga armadong sakop sa NPA ang mitabang sa mga tropa sa gamhanan. Samtang dunay usa ka sundalo nga nasamdan nga nadala usab sa tambalanan ug anaa sa luwas nga kahimtang. Unfortunately, di unahan pinagpabuto, so nagbalo sa Philippine Army. That's why nagka-encounter at around 5:30 in the morning. Samtang gumikan sa panghitabo, adunay 53 ka mga pamilya ang mibakwit gumikan sa netbong engkwentro. Ay kanang 53 ka pamilya nga mibakwit gumikan sa hitabo nga encounter. Nagpahigayon ang clearing operation ang masundalo sa dapit. Kauban si Cleofer Lumayag. Ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Gikasuhan na ang motorista nga mikumota sa citation ticket at tubangan sa traffic enforcers sa City Tuda. Samtang mipatinaw na usab ang traffic violator nga misukol sa usa ka traffic enforcer. Ang report ni Marie Dumabok. Gibayra na usab ni Sean Mark Hife, 22 anyos, 15 anak sa usa ka traffic enforcer sa Dakbayan sa Cebu ang iyang multahan. Sa public apology letter, iyang gitugan nga naratol siya. Ilabi na nga wa siya mananggid nga gikuha lang niya ang motor sa iyang amahan. Wa pa gyud siya lisensya. Matod niya nga gusto lang niyang palitan og cake ang nag-birthday nga iyaan. Aron mapasabot unya diha gyud ang amahan mismo, diha pud sa iyang atubangan during sa pag conduct og lecture ngadto sa maong batan-on. Ni pasalig na kining maong amahan nga iya nagyong bantayan ang iyang anak. Samtang laing motorista usab ang ilang nahatagan og leksyon kay wa mo sunod sa traffic enforcer nga mipahunong kaniya sa ubo sa Tabunok flyover. Giingong hapit pa kini makadisgrasya. Sa dihang nasita sa laing enforcer og naisyuhan og citation ticket, gingong gikumot og gilabay ang citation ticket at tubangan sa enforcer. Gahapon gipasakaan kini og kasong resistance og disobedience to person in authority.
Ikalima na kini nga driver nga napasakaan og kaso sa City Tuda sa susama nga panghitabo. Gikuha ang iyang lisensya, giisuhan sa citation ticket, pero nagsige na siya og buhi og mga pung, no? And then nakabantay ng daan ang atong enforcer, man nagiobserbahan na gid siya, discipline zone pagid na ang kanang maong lugar. Awhag ni tumulak nga ma-traffic light man o ma-traffic enforcer angay lang nga sundon sa mga motorista aron kalikayan ang aksidente. Gani usa niini ang nahulikam nga multicab nga nagbiting the red light apan miatras dihang may gikasugat na nga sakyanan. Sa sigig atras, naatrasan na hinuon niini ang SUV. Misang putusab sa paghuo sa trapiko sa Cebu South Coastal Road ganihang buntag dihang naatrasan sa usa ka wing van kining laing van. Grabe ang kadaot sa van kay gikinahanglan pang ihandos ang van aron mapadaplin. Uban ni John Solon. Ako si Marie Dumbabok. Balitang Bisdak. Posibleng ugmang adlaw magsugod na ang vaccination sa mga taga Lapu-Lapu City nga mipili sa Pfizer vaccine. Siluan meron din na sa report. Alas 11 ugma sa buntag ang schedule sa usa ka gatos ka mga upunganon nga nalakip sa first batch nga na master list ug mao'y naka-schedule nga bakunahan ugmang adlaw. Aron masiguro nga magkadungan ang tanan ug mutuman gayud sa naka-schedule nga oras, mo convoy lang ang adunay mga pribadong sakyanan sa bus nga gi-hire sa lokal nga hagamhanan nga mo'y muda sa mga vaccine paingon sa Chongwa, Mandaue nga mao'y vaccination site. Kung dili sila katunga ugma, so wala sila tomorrow dayon. Kung gusto sila magbabakuna, mag-agi lang gihapon sa mua kung napay available nga slot. Dili sila ingon nga sila magbuot kay tungod na sila schedule. Mo back to zero gid sila ma. Gitinguha sa taga City Health Office nga masumiter na karong Huwebes ngadto sa DOH7 ang dugang 1,070 ka mga pangan sa mga tao nga gusto usab nga mabakunahan og Pfizer ug ang Chongwa, Mandaue na ang mo-schedule sa ilang vaccination. Samtang atol sa tigom ganihang buntag sa Lapu-Lapu City Vaccination Board nasabutan ang pagsugod na sa profiling sa general population. Inay ipaagi online ang pre-registration, moapod-apod og mga forms ang Lapu-Lapu City Health pinaagi sa abag sa mga barangay health workers. Kay sa among natan-aw ang turnout sa atong online is dili ingon ana siya kataas o kadaghan atong na profile. So we need to reach them. Ato gyud silang adtuon. Onya at the same time ato silang hatagag information about sa COVID vaccination para kung dili sila makabalibad kung naatay bakuna na. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak. Soil investigation sa tukurong ikaupat nga taytayan nga magdugtong sa Mactan ug Mandaue nagpadayod. Pagpangandam kini sa big ticket project dinhi sa Cebu. Ang detalye sa report ni Nico Sereno. Gamit ang drilling rig sa ilang pagkuha og soil sample sa may iskina sa Uwano Avenue ug DM Cortez, usa sa mga dapit nga gihimuan sa soil investigation. Ang pagtuon sa matang sayuta kabahin sa pagpangandam sa 4th Mandaue-Mactan Bridge kay ang dapit usa sa barugan sa pundasyon sa Coastal Road Project uban sa Taytayan. 11 ka drilling rigs ang gigamit karon alang sa soil investigation sa lain-laing bahin nga kaagian sa proyekto. Mandaue area pa hinuon ang ilang nasusi ug isunod pa ang mga dapit sa Lapu-Lapu City side. Sa pagkakaron, gitrabaho na ang detailed engineering design sa maong proyekto ug gilauman nga matapos kini ning tuiga. Ato ang drilling mismo, SPT ang tawag o soil penetration test. Kana mismo ang mo determine na sa yang gagahion sa yuta. Dayon napa na siya mga additional nga mga test nga i-conduct, laboratory test nga ato pang para makumpleto ato ang design sa mga piers. Ang ikaupat nga taytayan nga magdugtong sa mainland Cebu sa Mactan Island dunay duha ka components. Ang Mandaue Coastal Road musumpay gikan sa Uwano Avenue ug mamidpid sa baybayon sa Dakbayan. Ingon man ang taytayan mismo nga mulahos ang kalsada paingon sa Mactan Airport. Punduhan ang proyekto pinaagi sa loan agreement sa kagamhanan sa nasod ingon man sa Japan International Cooperation Agency kun JICA. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.
Water samples nga nakuha sa mga tangke kundapan sa barangay Kalawisan, Lapu-Lapu City nakitaan og taas nga level sa ammonia nga usa sa mga hinungdan sa pagkabangatay sa mga gipatubong lato sa maong nga dapit. Si Luan Mirundina sa report. Gisubay sa duha ka mga agricultural technologist ganihang buntag ang mga tangke kon pond sa barangay Kalawisan aron sa pagkuha og soil sample. Una niini, nakapahigayon na usab og water sampling ang taga BFAR 7 sa dapit human mireklamo ang mga nagpatubo og lato dinhi nga nangamatay dili lang ang ilang mga gipatubong lato apan apektado usab ang produksyon sa mga lambay, pansat ug kinhason. Soil so usa na siya sa factors nga maka-affect sa atong pagpananom sa lato. Kay migawas naman ang resulta sa gihimong water sampling sa miaging buwan, gitigom sa taga City Agriculture and Fisheries Office ang mga nanag-iya ug nanag-abang og fish pond sa dapit. Matod ni Joel Clapano, agriculturist 2 sa BFAR 7, nga base sa gihimo nilang analysis, nasuta nga taas ang level sa ammonia sa tubig. Og taas yung ammonia dili kay sa maayo in terms of lato production kay ammonia is composition ng nitrogen and hydrogen, toxic siya sa lato nga culture. Gipasabot sa taga BFAR 7 nga 0.01 parts per million lang ang tolerable level sa ammonia. Apan sa may main gate pa lang sa mga fish pond, misukod na kini og 0.37 parts per million, samtang nakitaan og labing taas nga ammonia level. Ang iya ni Cecilio nga misukod og 2.14 parts per million. Gipasabot sa taga BFAR 7 nga mamahimo mang mulambo pagbalik ang pagpananom og lato dinhi sa barangay Kalawisan kung tumanon lang nila ang water management og basic pond preparation sama sa paglimpyo sa tubig dinhi, ilisan kini og bag-o aron usab mahili sa init sa adlaw ang unsa mga toxic nga anaa karon dinhi sa tangke. Overflowing lang sa ilahang gate. So meaning overflowing ka, ang ibabaw lang nga portion sa tubig nga mapulihan. So ang ilawom dili siya mapulihan. So ang ato is water management panahon sa hunas mag total drain juga no, mag-drain ka. Nya panahon sa taob sad kinahanglan sad pasulod pud ka og tubig kay mo na pinaka-importante kung mamuhi ka og lato even kana mga isda nga naa karon sa pispan. Gihangop hinuon ni Lolay, usa sa mga nag-maintain og fish pond sa dapit, ang sugyot sa taga BFAR 7. Si Lolay kinsa nahinabi namo niadtong milabay Marso, mibutyag nga ang iyang suliran nagsugod pa niadtong hinapos nga bahin sa 2019. Amo ang ginampan ng kamutan, ma'am, kaya aron mabalik ang amo ang pispan nga ma-productive na pod. Oo. Nagpasalamat pod mi sa iyang gi-suggest namo. Gikalipay usab nila nga human mabalita dinhi sa RTV Balitang Bisdak ang ilang suliran sa ilang mga fish pond na tagad kini sa nagkalain-laing ahensya sa kagamhanan ug malaumong musulbong pagbalik ang ilang panginabuhian. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Mirundina, Balitang Bisdak. 15 ka mga building construction sa mga pribadong developer sa Dakbayan, Cebu gipahunong sa Office of the Building Official kun obo kini tungod sa mga kalapasan nga nahimo sa pagsiguro sa kalawas sa mga trabahante. Ano yung report? Lakip sa temporaryong gipahunong nga trabaho sa ubo ang katukuran sa mga condominium building nga nahimutang sa barangay Banilad. Kinihuman nahulpa ang porsyon sa yuta nga nakakalas og usa ka kinabuhi ug laing usa ang naangol. Nakasumiter na ang developer sa ilang incident report sa nahitabo. Submit po sila og request for lifting na suspension. Pero as of the moment, di pa na ito mali. Kay wala pa ito nahitabo, wala pa nila na trabaho, labi na katong area, nga mo nakita nga dili pa safe. Gawas nini, nakita usab sa ubo ang peligro nga kondisyon sa proyekto nga kuwang ang safety net nga dili gani kuno makapugong o galing dunay trabahanting matagak. Gipadayag ni Architect Florante Catalan, Pangulo sa ubo, nga makapadayon lang ang proyekto kung makurihian na ang mga sipyat nga nakita nila. Samtang gibutyag ni Catalan nga dunay mga building construction ang gipahunong una sa Dakbayan tungod sa mga kalapasan. Maabot sa 15 ka mga proyekto sa mga pribadong developer ang giisyuhan og violation, dayon ang pagpahunong nini. Kini aron masiguro nga luwas ang mga trabahante sa posibleng disgrasya nga mahitabo. Like this one nga panghitabo, they are liable.
Kauban si Cleofer Lumayag. Ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Sa silingang lalawigan sa Negros Oriental, human ipahibaw nga nagpositibo sa COVID-19 si Dumaguete City Mayor Felipe Antonio Remolyo, duha ka mga konsehal usab sa Dakbayan nagpositibo sa COVID-19. Sa post sa social media, gipahibaw ni konsehal Michael Bandal nga siya ug si konsehal Carissa Tolentino Maxino nagpositibo sa COVID-19. Subay sa gipagawas nga resulta sa RT-PCR test. Nagpa-antigen test sila si Bandal ug Maxino isip rekisito sa ilang pagtambong sa tigom uban ni Presidente Rodrigo Duterte. Sa antigen test result, positibo ang duha ka mga city councilor, maong gipaubo sila sa swab test. Si Dr. Sara Talia, ang Dumaguete City Health Officer, ang nagpahibaw sa duha nga positibo sila sa swab test. Matud ni Bandal nga nag-self-quarantine na siya, maong pipila na lang ka mga tao ang iyang nahimamat. Awhag ni Bandal sa mga tao nga ilang nahimamat sa miaging 7 ka adlaw nga mobisita sa Dumaguete City Health Office aron mapaubo sa swab test. Parte sa beautification program sa Mandawi City karon ang paghimog pipila ka mga bakanting nga luna ngadto na sa usa ka manindot nga garden. Unsa kining maong nga programa ug unsay katuyuan ini? Atong sayran pinagi sa report ni Nico Serino. Sa daan SB Kabahog, sakop sa Barangay Sentro, naabta namo nga busy kini mga personnel sa Department of General Services kun DGS. Pipila ka adlaw na nila nga gitrabaho kining bakanting luna sa sidewalk. Gawas nga gipintalan ang kural sa dapit, gipanindot sab nila ang palibot niini. Migamit sab sila og mga karaang ligid nga gipatong-patong. Dayon gitamnan og lain-lain nga mga ornamental plants sama sa Duranta ug Shanghai Beauty. Punta og hapon. Na bisbisan. Ug balik mo dili kanunay. Na pinon bubo kay di na mabubuan malaya na kainit. Matud sa labaw sa Landscaping Division sa DGS, katuyuan nila mapanindot ang mga bakanting luna sa Dakbayan. Kaniadto sa maong dapit, may mga mag-standby ug mamaligya. Para wa nay musud nga mga tindahan sa mga sidewalk. Mana atong buhat sa landscaping ron sir, beautify sa kani mga sidewalk, center islands ug kanang sa mga 3 meters isment kanang ipandimuli sa daplin sa sapa mao na atong buhaton. Gawas sa Barangay Sentro, may laing mga lugar pa nga trabahoon sa taga DGS subay sa gitinguha nila nga beautification project. Ang ubang dapit gikonsidera usab nila nga himuong vegetable garden aron dunay maani gikan niini. Di man mi magpalit og tanom sir. Ang amo nagbuhat may nursery, pabuhi ta og tanom, mao ra sa atong itanom dili na ta magpalit. Ana. Og naay bakante amo nang tan-awon ug unsay imong gamiton nun, magpropagate sa tao sa para ato magamit dihan dapita. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Mas nagaraghan ang gustong magpabakuna karon sa Dakbayan sa Talisay. Subay nini nangita karon og maayong pamagi ang Dakbayan aron mas hapsay ang pagpahigayon sa pagpabakuna. Ang report ni Fimari Dumabok. Subay sa mga nagparehistro, nasuta ni Mayor Samsam Gulyas nga mas daghang mga Talisaynon karon nga gusto nang magpabakuna. Sa pagkakaroon ang gibakunahan sa Dakbayan nga naapasugod sa A1 sa priority list hangtod sa A3. Ang A1 mao mga medical frontliners, ang A2 mao mga senior citizen, ug ang A3 mao ang mga tawo nga adunay balatian ug giinom nga mga tambal. Subay niini, nagplano ang mayor nga motulo og vaccination czar aron makatutok ug mahanay ang pagpamakuna tungod sa pagdagsa sa mga Talisaynon nga gusto nang magpabakuna. We will put all options available for people who want to register to be vaccinated, and that's what we're trying to talk about today. Butang sa kog vaccination czar para tanang problema as far as systems, processes to registration, to vaccination, to encoding, iyahan na ng trabaho. Samtang napili nga ikaduhang vaccination site ang mall nga nahimutang sa Barangay San Roque, human masusi gahapon. Sa ikaduhang vaccination site, ang alang sa paghatag sa second dose ug sa magpabakuna nga taga-coastal areas, nga sugdan sunod simana.
Nanalay mga finishing touches pero more or less mga 90% mao na gyud to siya nga place. Ang problema lang dito is kanang kung wheelchair bound nga kanang patient ang mga first dose or second dose, maglisod siya kay wala man sila access sa elevator. Nasa escalator pero lisod gyud siya, so i-refer gihapon nato ang mga wheelchair bound nga magpabakuna nga to sa lagtang. Nahurot-hurot na usab ang dugang 2,000 ka mga doses sa AstraZeneca nga miabot niadtong Biyernes. Dugang 2,500 ka mga doses ang gipangayo sa Talisay City Health ngadto sa Provincial Health Office. Uba ni John Solon. Ako si Marie Dumabok. Balitang Bisdak. 15 ka mga bus ang gidugang sa pagpadagan sa Cebu nga libre alang sa mga pasahero, kabahin kini sa nasudnong gahin nga 5 bilyones pesos, diin 175 milyones pesos niini gigahin sa rehiyon. Ano ang report? Ang mga bus magbihaan sa dakbayan sa Lapu-Lapu padung sa dakbayan sa Talisay ug anaosay gikan sa siyudad Sugbo padung sa Carmen, vice versa alang sa mga sumasakay. Makakarga ang matag bus og 70% nga seating capacity isip pagtamod sa health protocol nunod sa kasamtangang sitwasyon sa pandemic mugna sa COVID-19. Ngamo lang yung gihangyo, libre na sila sa ilang pagsakay. Makatipid na sila. Ang importante lang namo mag-face shield lang sila o mag-face mask. Suma ni Rinaldo Ilnar, Assistant Regional Director for Operations sa LTFRB 7, nga adunay kahin ang libreng sakay program sa DOTR nga moabot sa 5 bilyones pesos, 175 milyones pesos nini alang sa Rehiyon 7. Gitumong kini aron makahatag og abag sa transportation sector nga napiktuhan ang kita tungod sa krisis, ilabi na usab ang mga driver labaw sa tanan sa mga sumasakay. Mula na sa Hunyo 30 ang libreng sakay program apan posibleng malugwayan pa. Kining programahan ni hangtod ra ni siya June 30. Nya ingon si secretary ug dili pa mahurot ang kwarta mo hangyo siya Congress nga i-extend ni siya hangtod December. Nasairan nga kapin sa 300 milyones pesos pa lang ang nakibhang sa 5 bilyones pesos nga gahin nationwide, samtang 3 milyones pesos lang ang nakibhang sa 175 milyones pesos nga budget sa rehiyon. Busa, gitinguha sa hensya nga madugangan pa ang mga bus nga makig-partner sa libreng sakay. Paglantaw namo, paglantaw ni secretary kulang pagyod. Munang nikuan na punta mga tourist van, nanawag ta mga operator sa mga tourist van, misag tourist bus operator para mo appeal sa atong programa. Matabang na to sa ato ang mga tao karon nga kabalo man ta nga pandemic pa. Ang ato ang mga kapulisan sa Cebu City, aware na sila nga na additional buses, so mas daghan tag ipakatap nga mga pulis sa kadalanan. Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Malang puso ng pagpahigayon sa 11 Tudela Dragon Boat Exhibition Race dito sa isla sa Camotes. Atong saksihan ng aksyon sa maong kalihukan pinaagi sa Bisdak Sports ni Nico Sereno. Sa Bayview Park sa Southern Poblasyon sa lungsod sa Tudela, gihimo ang usa ka adlaw nga exhibition race. Mga teams gikan sa lain-laing bahin sa Sugbo misalmot sa kompetisyon. May lain-laing kategorya niini sama sa grupo base sa age limit sa mga partisipante. Silang tanan mipakita sa ilang abilidad sa pagbugsay aron mulampos sa race course. Gihulagway ang kompetisyon nga mo'y 11 Dragon Boat Race nga gihimo sa Camotes. Kaabag sa lungsod sa pag-organisar sa event ang PADS o Philippine Accessible Disability Services. Lakip sa mi-participate sa kalihukan ang lain-laing mga teams sa Mandaue City nga suportado sab sa mga local officials. Malipayon sila nga naka-showcase sa abilidad sa mga batan-on ug makaabag sa pag-inganyo sa uban sa sports. Ang mga kabatan-onan ba mahilayo sa kanang ginadiling dugas or sa parte nga kalihukan mo nang itagaan gid ang chance ang batanon, encourage to give them a second chance to showcase their talent. Uban ni Clans Gabutin ug Rod Prado, Nico Sereno, Balitang Bisdak. Kini atong late
latest weather update, Tuesday, May 25, 2021. Ang easterlies or init na hangin gikan sa dagat Pasipiko ang padayon nakaapekto sa tibuok sa nasod. Ang tibuok sa Visayas, Palawan kasama ng Kalayaan Group of Islands ug ang Occidental Mindoro padayong makasinati ng fair weather na panahon, init panagsama panganuron ngadto na sa medyo madag-umon na kalangitan, gawas ini natay mga patak-patak na mga pag-uwan o kini mga localized na mga pagpanugdog og kilat. Padayon ta mag-monitor sa ta mag-i-issue ng mga thunderstorm advisories. Ug para sa atong mga dugang detalye, bisitaha atong mga official social media accounts. Kini si Jomar Clarino gikan diri sa Mactan, Pag-asa Visayas, DOST, mayong adlaw. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Gitagan-an og waiting area ang mga taxi, tricycle, tricycad ug e-bike sa barangay Poblasyon sa syudad sa Talisay. Nahawana na ang dapit atol sa pagpatuman sa road clearing. Ano yung report ni Femery Dumabok. Sa yuning tuiga, striktong gipahawanan sa mga namaligya atol sa road clearing operation kining dapit nga sentro sa barangay Poblasyon sa gawa sa Santa Teresa de Avila Church. Human nahawan ang dapit, mato di Kapitan Edward Alisna, ngang maong lugar sa barangay Poblasyon, magsilbi karon nga waiting or parking area sa mga taxi, tricycle, tricycad ug e-bike. Ilabi na nga matag adlaw usa na kini sa dagsaan sa mga pasahero. Ipatuman diri ang katong strictly no loading, no unloading, pero doon natay kana designate nila nga parking area. Ato sa silang gitagaag higayon kay lisod sa kay din ato tagaan o sa panginabuhi man na nila. Mag-assign ta og traffic enforcer. At the same time, doon na sa tay mga barangay tanods dinhi sa area diri sa barangay Poblasyon nga atong gideputize. Gawas anang naidagang mga beach, gidungog na sad ni ang Talisay unya ni agi dinhi sa Poblasyon ang lechon. Masaligo ni noon sila nga dili ra kini makahuot sa trapiko ug masunod gihapon ang health protocol ug ubang lagda. Ilabi na nga gideklarar kini nga discipline zone. Ang maong lugar sa barangay Poblasyon may kapato nga discipline zone sa dakbayan sa Talisay. Ngato yung gusto ang tibuok Talisay maoy mahimong discipline zone regardless sa iyang distance from the police station. Unya kining area nakita sad nato nga every morning and afternoon daghang kayong tawo. Sa matag weekend usab, dinhi sa gawa sa Talisay City College compound, tugutan na nga maka-display ang mga baligyang lechon. Uban ni John Solon. Ako si Femery Dumabok. Balitang Bisdak. Sa Katbalugan City sa Samar, nagpadayon ang pagmonitor sa masakop sa Katbalugan City Police aron mapugnan ang unsamay dawtang tuyo sa uban. Pipila sa mga dapit nga ilang gimonitor ang Katbalugan City Terminal ug ang public market. Laing tuyo sa kapulisan ang pagsiguro nga mapatuman ang minimum health protocol ug mapugnan ang pagkatap sa COVID-19. Samtang laing mga sakop sa Katbalugan City Police uban sa mga sakop sa Katbalugan Law Enforcement Auxiliary Unit kon CLEO ug ang mga sakop sa Armadong Kusog sa Pilipinas. Padayong mihigpit sa gibuksan nga quarantine control points isip kabahin sa pagpugong ug pagsumpo sa pagkatap sa COVID-19. Sa labing uhing kalambuan sa COVID-19, natala sa DOH-7 ang 3,360 total COVID cases kagahapong adlaw, 124 niini mga bag-ong kaso. Sa Cebu City, 457 ang active cases, 18 niini ang bag-ong kaso. Samtang 154 ang active cases sa Lapu-Lapu City, 2 ang bag-o. 176 sab ang active cases sa Mandaue City, 2 ang bag-ong kaso. Sa mga lalawigan sa Central Visayas, ang Bohol dunay 1,001 ka-active cases, 31 ang bag-o. Samtang 476 ang active cases sa Cebu, 17 niini ang bag-ong kaso. Sa Negros Oriental, nisaka sa 1,085 ang active cases, 54 niini bag-ong kaso. Nagpabiling 11 ang active cases sa Siquijor ug walay natalang bag-ong kaso. Sa Eastern Visayas, miabot sab sa 758 ang active cases, 66 niini ang bag-ong kaso.
karong adlaw miabot na sa 1,120,452 ang total recovery sa COVID-19 sa nasod. 48,201 ang active cases, samtang 3,972 natalang bag-ong mga kaso. Samtang miabot na sa 167,328,426 ang mga kaso sa COVID-19 sa tibuok kalibutan. Miabot na sab sa 3,473,972 ang mga nakalas. Nico Sereno, Balitang Bisdak. Pagpatrolya ug pagpahigayon ug clean-up drive operation sa mga sakop sa Talisay City Police ug sa City Advisory Council gipahigayon sa Sitio Rafael sa Barangay Tangki kaginihang buntag. Tuyo sa kapulisan ug sa Advisory Council nga mapugnan ang paghitak pagbalik sa gidiling droga sa maong dapit. Awhag sa mga opisyal nga tumong sa ilang kalihukan nga mag-uban ang kalimpyo sa palibot ug ang kalimpyo gikan sa paggumon sa gidiling drogas. Miapod-apod usab og grocery food packs ang City Advisory Council uban sa mga opisyal sa barangay ug kapulisan sa 140 ka mga pamilya sa dapit. Karon usab hapon, laing communal toilet ang gi-turn over sa Police Regional Office 7 ug ni Mayor Samsam Gulyas alang sa mga mulupyo sa Sitio Tunga sa Barangay Tangki gihapon. Sa mga hilig og Korean food nga limitado ang budget, ani usa ka kan-anan daplin sa karsada o Korean street food nga nagtanyag og mga authentic Korean food nga pang Pinoy ang presyo. Kung asa kini atong sayran, pinaagi ni ining report. Kini ang chiyo nga kamulo pang giluto nga mugna sa spicy pork, sesame oil, carrots ug ban pang sagol nga usa ka best seller nining kan-anan. 80 pesos lang ang serving nga matod pa 200 pesos gani sa mga Korean restaurant. Nausay tteokbokki nga ginama sa rice cake nga murag tikoy nga giluto gamit ang Korean nga mga sagol nga famous kuno sa mga K-drama. Ang presyo 70 pesos lang. Nausay uding nga murag tempura nga tag 35 pesos ra usab ang presyo. Ang tatak nga luto nila mao ang kimbap nga tag 70 pesos apan pwede ra usab nga 1/2 40 pesos. Gipasabot sa tagiya nga ang konsepto nila mao ang street food aron mapaila sa mga Pinoy ang pagkaon sa Korea. Mato ni Katrina Palirio nga authentic Korean ingredient ang ilang gigamit diin ang iyahang partner usa ka Koreano. We wanted Korean food to be affordable so we can reach more Filipinos ba. Nahimugso ang negosyo nila taliwa sa pandemya apan tungod sa ubos nga presyo nila ni survive ang ilang panginabuhi nga nagatabang usab sa mga taong nagtrabaho kanila. Panghinaot nila nga mabalik na sa normal, ilabi na ang pag-abli na sa mga tunghaan, sanglit dool laman sa eskwelahan ang kan-anan dapit sa may ramos nining dakbayan. Pangmasa gid siya among target. Dili man kay kami man mismo ang naghimo. So kaning naaman sa dang internet cafe para mo abag sa abang or something. Kauban si Cleofer Lomayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Mga kapuso, inyong makita kining mong episode sa official website sa GMA Regional TV sa www.gmaregionaltv.com. Bisitaha usab ang atong official YouTube channel GMA Regional TV o gi-click ang subscribe button alang sa mga init ug nag-unang mga balita ug kasayuran gikan sa mga rehiyon. Daghang salamat sa mga kapuso nato apil lang na sa gawas sa nasod nga nikisayod sa mga dagko ug mga nagunang balita sa rehiyon. Ako si Alan Domingo. Ugi ka namong tanan dinhi sa Central ug Eastern Visayas. Ako si Cecil Kibod Castro. Ang inyong balita nga among balita kay matag lokal nga balita mahinungdanon kining inyong GMA Regional TV Balitang Bisdak. Buong puso para sa Pilipino. Ako si Bambi Nalosaro ug maayong hapon mga kapuso.